Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang sumpay ning Sugilanon sa mga asoy ni Kuya Guliat, unggay ka munggay. Pasensya kayo, nga ako na siyang gibalik sa sinimana, sinimana. Bali, episode 3 to episode 6. Bali, November 20 to 23. Ako na siya gibalik mga ka-DJs, mga ka-listeners sa sinimana na santa, tinag-as. Pasensya kayo. Bueno, di ta maglangan, sugudan na ang sumpay sa mga asoy ni Kuya Guliat, unggay kamunggay. Daghang kayo salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mga bata! Amen ni Kuya Kuya! Pagkabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Kuya! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Guliat ninyo! Paniyaw mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Guliat! Ang butan nga bata, malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Guliat. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan nga bata, malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mong tanan? Oy, niyan sa kita sa sumpay sa kong aso ninyo mga bata mong kasama ning si unahunang nga naguluhan. O gay, kamunggay, kumusta ang tanan natong mga kaigsunan? Labi na yun sa mga tao din ha, nga kanunay yung nagsunod sa atong programa. Labi na yun ang mga bata, kinalang mga inom ta, og dun petablia kay the best kay na natong inon. Kumusta na ka diha, si Ronald, oy, yo, og si Ma'am Annabella Yo. Kumusta mo diha ma'am? Thank you kayo sa tanan. Onya, ipaibaw na to hapit sa 9, anak tas patupat sa ilahang Sir Jolie Flores sa atong drama nga naguluhan Langit Kakilat Ko. Unya sa pizza 20, anak ta magkita ninyo sa Daspo, Barangay Das, Toledo City, Disyembre 20 ta magkita diha kini ubos sa pagdapit sa atuang pinalanggang kapitan og sa mga konsyal. Labi na gyud di konsyal Arnold Galiste. Thank you so much kaninyong tanan. Unya, mga bata do na di ko igre taon kay ko man ni sa papa sa ako ang amigo kayo niya, bro nako. Bro, paliw ko great sa akong papa karon November 22, 67th birthday niya. Roberto Bagakay og belated happy birthday sa ako apong brother po Rubin Bagakay sa Santa Catalina, Negros Occidental. Thank you kayo. Salamat kanyo niya. Tatay Papa Roberto Bagakay.
Karong November 22, happy birthday ni Maria tay Roberto Bagakay og ni belated happy birthday po ni Brad Ruben Bagakay. Okay, thank you kayo. Salamat kay ninyong tanan. Katong tanan gikato ni Bro Ryan. Bro Ryan, salamat kay nimo Bro Ryan. Thank you kayo. Nya sa tanan po nato makaigsunan nga namati dito karon. Sige. Padayon mo inom sa Don Pepe. Tabiaw niyo mga tao ni former Kapitan June Ramos kada buhat siya Miguel Poliar fertilizer. Og sa ato ang Mega Plus di Kapitan June Ramos. Og ni kagawad or Kapitan kagawad yun sa umaabot sa Bien Unido ang akong amigo si Kapitan Ray Marimon. Tabangan na nato diha mga igsunan kay buutan kinis Kap Ray Marimon. Labi na gyud ni Father Tamiug po diha sa Inabanga. Kumusta kaya Father? Okay mga bata makasama Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, kumusta mo diha? Mga bata makasama niya kita sumpay sa ko aso ninyo ni Sibraw ng Anagluwan. Unggay ka monggay. Maikog magyud ko nga magpabayad sa money din oy unya mo palitog kamunggay. Wa man ko kumaanad nga mamaligya gud. Sayod bitaw ka ana nga ihatag ra magila na ako kamunggay. Maugid na, tayo ustoy. Ang benepisyo manggani ko ana. Pero tay, lain sa kay nga ihatag ra nimo nila ang kamunggay. Unya sa ilang bahin, ila kini ginegosyo. Kay ilang mang isagol sa pandesal ang kamunggay. Wanang angay lang sa gadawato nimo ang ilang bayad. Makakwarta no niya ka anak tay. Maog yun. Hinoon sab. Pero dili gyapon ko muhunong sa akong pagpamahin ini sa mga tao nga nagkinahanglan. Basta kay dili lang inegosyo tay. Kining tuoday tay. Nagkasulti na ako akong amo nga naasay bikiri ba. Plano po siya nga muhimo og pandi kamunggay. Muna pandi kamunggay. Pandi kamunggay. Ya anhi po siya mangumpra nimo og kamunggay. Mao ba kaloy? O sige na tay ustoy. I-grab na ng opportunity. Uy. Basta manahon na ni baga kini nga ako kamunggay. Way problema na. Pero oy, kamo ha. Ayaw gid mo pagpanagana og pangayo kamunggay ha. Kung magkinahanglan mo, magluto ba mo o bisan unsay kinahanglan ninyo sa kamunggay? Libre na gyapon ha. Utay oy. Sige tay, ari sa mi. Ya ka ng bunga sa kamunggay, maayos na siyang utanon. Basta linghod pa, ha? Sige. O saman, may pagbagdamo kamunggay. Saman, isagol ninyo kung magmunggos mo. Bisag way subak-subak, lami kayo na eh. Basta butangag kamunggay, ang munggos. Ya, naman ko'y tanom diha nga alubati. Saman, lami masag kayo nagbutangan ana. Dali. Mangutlo ta diri sa tugkaran. Dali. Butoy. Butoy. Grabe lagi dagga na kay suki si Ustoy sa iyang kamunggay. Nakakwarta na gyud sig maayo ang iyang kamunggay Butoy. Bitaw ya kano, sana all. Badya toy oy pinauso sa kag sana all ka pa diha nagbinaratan-on baya ka. Ay pagbuot. Pag sana all sa diha ko. Ikaw ba kay utok toy oy? Siya ito, sampaong ko eh. Siwa ko itong, nanggawas mo dinis kong mata. Kaluod mo toy oy. Habre. Butoy pagtarong na kwit. Kita pa magtanong sa kamunggay toy. Kusog kay mamalitay og kamunggay tungod anang kanang unsa na kanang maghimo og kanang unsa tilang tawag pandi kamunggay. Pandi kamunggay. Nya kamao di kang mutanong man kamunggay, ha? Mabuhian day ka. Ay suwayan ko nato goy. Di man tang kahibaw kun di nato suwayan di ba? Magtanom tagliso ana daghano nato. Ay mo daduha mo. Sige ka. Sugdalin nato. Ay, Ustoy, nahibong man ko anang atong kamunggay. Sige man tatagkuhaan na kay naidaghang mamalit. Dinaghan ra ba gyud ang paliton. Dili basta-basta. So sa kaadlaw na ay tulo ka tawo upat ang mamalit. Mabinla na lang og mga pipila kapalwa. Nya pagkaugma, mulabong na sa dugmayo. Kahibulungan man kaayo Ustoy. Ngano man na Ustoy? Abi ba na ako rin nakabantay mayang? Hasta sabi ka? Oo, oy, taod-taod na sad ko nakabantay ana, pero walang kumusulti nimo. Pero karon wa na gyud ko kapugong. Nagkasulti na gyud ko nimo. Ngano ka na Ustoy, no? Asa gani ko nahibong gani ko. Hinoon, dili magina ko pautdan ang punuan sa kamunggay. Binlan magina ko siya ubay-ubay sad nga mga palwa kay dili masalam ayo kun imog yung kuanon gyud kanang udlotong yung maayo. Hotdan na lang nimo. Mangluod man na. Mao. Pero akong nahibudlan ba? Gano pagkadali niya nga mulabong. Dali na kay mulabong, no? Inig mata
nakita na ko, managhan naman sa mga dahon niya. Ingon man, musanga siyag maayo, manalingsing. Musa nga, uy. Oh, musanga. Yamun na mo, salingsing. Pastilan, ustoy. Doon na yun kay bulungang nahitabuan ng punuan sa kamunggay, ta. Doon na yun. Kining. Naibunggit ka og mayo akong tatay ustoy og nanay mayang. Unsaon? Di man ko may mong magisulti ninyo. Ha? Tingaling karatil mong dagan. Makalitan niya mo ang kadungog mong... Kining. Niya mahadlok na noon ako. Ingunin lang siguro. Pabilin lang sa mong mahibong. Ang importante, padayon akong pagtabang ninyo, tatay ustoy og nanay mayang. Nakakwartan na mo. Pinagi sa akong mga... sa akong mga dahon. Lakip man ganibong nga halin po. Dili na mo magkalisod sa panginabuhi. O padayon ang inyong pagtabang sa naginahanglan. Kotob sa akong mahimo. Padayon akong paglabong. Alang ka ninyo sa akong mga mahal nga tatay ustoy o nanay mayang. Kining. Linya mo, linya. Linya lang ta palihog. Linya lang ha. Mahatagan na lagi mong tanan karon. Ayaw ka mong kabalaka. Salamat ni Mayang. Apura yung tanan ha. Oh, ayaw mo kabalaka lagi. Apuron ra gyud mo ni tatay ustoy mo niya. Linya, Ayaw mo linya. kabalaka. Ah. Mahatagan ra mo, kamong tanan, mahatagan ra mo. Salamat tayo, Stoy. Salamat ang kayo. Okay. Ay na mo pasalamat. Kadot. Kuhaan niyo. Ay, salamat kayo, Tio Stoy. Bayad o, bayad. Ay, kinilang akong dawaton. Ha? Ay, ha? Kinilang. Ay, ayaw tayo. Dawat ang tanan akong bayad mo. Ay, dili. Kuhain ni. Kaniray akong dawaton. Kuha ba ni puhunan? Kuha naman. Ako naman ni untang kuhan ba? Ihatag ninyo. Ya, di masama mo sugot. Salamat kayo tayo, ha? Pagka maayo ni mo, tatay Ustoy, ay. Bulahan kayo, me. Ginoo na yung magbawas mong kayo tayo, ha? Salamat kayo. Sige, amping mo. Sunod. Uy, Butoy, tanawa. Ika na kay naglinya sa ilang ustoy ug mayang. Bitaw na iya ka. Nindot sa sana all. Aba, oy, hilas kay paminaw na mga sanaol ka, Butoy. Wa kay angay, Butoy. Butoy yun, nga tiguang pagyud, magsanaol. Ew. Angay lang nas mga batanon. May lang nas mga batanon. Budi, oy. Di abita ko makaton sa batanon. Oh? Batanon, di ako katon. Ngano, ha? Na kay batanon, ha? Kay nauras na saan. Mo nay angay mo. Nauras ang iring. Ha, namabay ka, ha? No, o di kay batanon, ha? Nawasip yat tamba ba ni mo butuya ka? Sakspan ka na yung butuya ka. Agay, hapdos ay hapdos ng buwan. Sakita sa mong kahulas siya ka. Ay, bidagay na awan buwan. Bantay lang yung kanako, ha? Bantay lang yung kanako. Tingalig madugangan ng imong butoy sa imong agtang niyang animala ka. Ayaw, sad. Uy, ay, paitay ni, uy, Kay paitay. buda na mabayad ka, dako, ha? Mayang! Salamat kayo. Ano sabi, padayon yung kaputan, ha? Butoy, maka-es, yun ilang paglambo sa pagpamaliggas ilang kamunggay ay. Nais kaya ka? Pwerte, Butoy! Ha, naasa ko'y plano nga makabaton tagsama, anak, ng mga labong kay nga punuan sa kamunggay, Butoy! Ani na lang, ha? Pabuton lang nato ang pagtubo ng atong mga tinanom nga liso sa kamunggay ka. Da, dugay pa kay na, Butoy, oy. Managko og madaghan na lang ng imong Butoy, di ay paginamuda kong kamunggay. Naansag ka na. Ikaw ba, ha? Singitang yan mo ng dili mauwi. Idamay-damay yan mo ng akong butoy sa antang. Ang kamunggay! Kamunggay may atong gisgutan. Dili ang akong butoy. Onyang gabi ito'y atong himuon ang akong plano to'y. Naunsa man na ustoy. Ay. Hawak. Ngano man ang ayay naman. Kuto gamay la. Ay. Mao na nasubrahan siguro kag duko-duko sa imong trabaho. Ana magina. Usaon nga duhara baya mini pre aye.
Ang nagtrabaho dito sa ilang kuan istong. Ay, kanusa pa man na mahuman ang yung trabaho dito ni Ariel? Hapit naman hinuon. Di man kaayo dako ang kusina nga ilang gipayo. Tibuok maging kusina ang ilang gipayo kay gikaon na sa anay. Ay, og naagan ni bay alsahon nun samaan ang bugat nga kahoy ba o baka simento, si Ipre ayit na lay paalsahaan na kay bata-bata pa man to. Ikaw ayaw na anak, hibaw na ka, idara na baya ka, manakit na magyud ng atong hawak. Ay, lingag kay naong si Aye. Ay, sige magtanaw chicks god. Mang checks po din as aye. Kuan, tanaw ra. Sige tanaw. May bugol man na. Hinuon, bisa sige sa pasiplat, slain, siya masay mangalsa. Pero sa lagi, di malikayan. Magkatabang yung kong alsa, aron nga, madaling kahuman ang trabaho ba? Aron nga, makadawat na sa nuglaing trabaho. Nagkatang na ganitong silingan nila nga, mahuman mi, kay yasa ko nung ipatrabaho ang ilang atok. Aw, nahala. Aw, ikaw, God. Ang ako lang ba nga ka ng balaka lang ko nimo. Sige na lang, God. Kaya pa man yun. Hinahinay lang. Daghan masagod ang makauyon anang imuhang trabaho, an imong tinrabahoan ba kay? Matud pa kuno nila madikiro kuno ka nga panday. Mahimo, bitaw ko ng ilang termino nga, majikero nga panday. Ay, maog yun. Maunong ikaw yun ang ilaha bitang pangitaon basta doon na ipapanday. Gawas nga, dili ka kanang hingwarta ba, dili mo bungat ug mahal kaayo. Ya pulido pag yun kaayo ang imong trabaho. Dili yama-yamaan og trabaho. Mula banjog ka ba sa nagpatrabaho? Oo, oy. Angay lang yon. Kay, wa man na pamunita ng kwarta nila, nga ilang ang gisuhol nako og ingon man ang pagpalit sa mga materialis. Mahal na ba kay karon ang mga materialis, dili gyud lalim. Mao, mulang. Pwede na yung mahala tinuod. Oo. Inom na aning tsa sa kamunggay nga akong gihimo nimo. Bebe, kinida. Aron lami ang atong katog ini. Dali, toy. Ang dali, aki. Nara dali ang punuan, dali. Oo. Nara. Nara, toy. Pagdali. Ay, ulit yun. Nabitaw na. Pangita kay dako masanga aron mo ay atong butlon. Kani. May niki. Dako ni nga sanga. Di ta maglisulong patubo ni. Dali ko. Mau ni? Sige. Kiring. Unsa doon? Na may naghunghong sa akong tungod. Sure na ka na? Tuwa ka tao. Ang babae ni, medyo tambok-tambok. Ang laki, hindi paglawas. Babae lalaki ka na. Nagunsam na sila din eh. Ya, unsa man na ka? Kana na lagi itong putlon. Kini. Putlon? Sure na ka na? Unsa'y putlon nila? Unsa pa may magidugayan diha? Putla na naginahinay. Nayad, lihok mo. Ipagkita mo, makabatagay na magtiayon, masakpan, bitain. Kiring. Hala, ilang putlon ang akong sanga. Sige na. Ayaw mo. Ayaw niyo putlon ang akong sanga. Ay. Ang sakit. Giputol ang akong sanga. Keneng. Huwag yun siya maminaw na ko. Huwag siya maluoy na ko. Mga salbahis mo. Salbakuta mong dako. Sige. Ako ni putlon. Pulan pa nila. Putol ayaw na. Maluoy mo. Sanga. Ayaw. Maluoy mo na ko. Sakit. Kini upo na. Basak pa na. Baksit! Tatay Ostoy, tabag. Pag matatay, ilang kong gipasipadaan. Giputol nila akong sanga. Wa sila'y kaluoy, tay. Tabang tatay Ostoy. Ganang. Dayon ato na yun itanom sa inyo nato, tuy. Wow, gwapaha sa sanga nga ato natututoy, uy. Dako kay ato nakuha. Baugin niya ka. Duha pag kubok yan, daggo kang isang nga ito na putol. Tanatoy, ato na din itanom, toy. Ay, ugmalay ka, uy. Gabiin na. Kasayo ba ni mo diha mayang? Ay,
Uy, nagbata naman di ay ka. Unoon sa kabayo. Ay. Lamang kagaron pa na ko. Uy, nasayong dyan ka ikaw mumata rin magdigamo. Nagmamukha sa tano, magpakaon sa hayoban, manilhing katugaran. Uy, kayo kay nangapi ka naman di ay. Oo, lami kayo ang kamunggay nga gikape. Hapit na baya tumahurot yang. Ay, kabalakan naman ni mo anang mahurot. Oy, di na mahurot. Oy, kay maghimo naman pug ko. Di magool kani ara sa tuntugaran ning atong palangga nga punuan sa Uy, hala ustoy. Ngano man ka? Mura magkag nakurat nga naghangad ng punuan sa kamunggay. Ustoy! Ustoy! Yan. Nay! Tanawa! Naputol ang duha ka dagkong sanga! Unsa? Ginoo ko. Hala, Diyos ko! Pagtarong. Ano man tao ni, uy! Pagtarong diha mayang, ayaw pagbinuang. Ay nga ano ko, magbinuang man ko. Dali. Diri. Hala. Tanawa. Sama na. Tanawa Naputol puno yun ang duha ka sanga. Mga dagko nga mga sanga ang naputol. Gituyo kini sa pagputol, mayang. Unsa? Ituyo sa pagputol. Mayang, dili ka na basta-basta maputol kay dagko ka na nga sanga. Gawas lang kung tuyoon kini sa pagputol. Kung mao ka na, kinsa ang nagtuyo sa pagputol sa mga sanga ng kamunggay. Maunay problema, mayang. Kaya wata mahibaw, kinsa'y nagpasipa sa akong pinanggang kamunggay. Kaluoy sa akong kamunggay. Way kaluoy. Ugway respeto nagbuhat ini, mayang. Wa! Ragit sa kaluoy, tatay Ustoy. Duhat sila kabuok. Babaeng tambok. Ug lalaki nga nindot ug lawas. Sila ang nagpasipa na ko. Ug gimibati ko sakit sa ilang pagputol. Dili sama sa normal nga pagputol sa akong sanga. Uti pa sa butawtan silang tao. Tautan sila. Kining. Ito ang ilang kasing-kasing. Tautan ng ilang tumong tatay Ustoy. Gusto ko mo sumong ni mo aron maibaw kag kinsa sila. Nganong giputol lang ako. Ay, kapan maglisod ko. Kay wa ko'y gahom sa pagpakisulti ni mo. Kinang mangita kong pagi. Nga ikasulti ti ka tatay Ustoy. Kinahanglan yun. Dali, mayang. Tabagi ko pahimutang ani. Hagdanan, aron akong maabot ang giputlan nga bahin. Oo. Paghinay sa pagkatkat ha kay mahug ka. Hinay. Ituodan imong sabot. Ay. Sana. Nagsadag ka diha. Di anak ko tungod aning giputlan. Ako po taning hagdanan di matumba. Kupti ha, matikangkang ta. Kaluoy ang taon ni mo, Munggay. Iputol yun ang dakong sanga. Ayaw ka bala ka, Munggay. Tambalan ti ka. Relax lang, ha? Ako'y bahala ni mo aron maayo ka. Nagdakog yuta aron akong ihampol sa imong samad agi sa pinutol. Saway kaluoy. Ako na ning gibasa kining yuta. Himsog og tambok kini. Uniha pusto nako ining bunot sa lobi aron hingpit nga maalim ang imong samad. Kineng. Salamat sa imong pagtambal ako, tatay Ustoy. Pagkabutan gini mo. Imog yung ipapati na ko ang imong gisaad nga pagkatiman o pagmahal. Og tungod niya na, suklian ko ikaw. Og mas labaw pa, tatay Ustoy. Og pagabasula nila, ang pagpasipa nila natong duha. Ha? Ay, salamat. Humanan na akong tambal ang kamunggay, mayang. Unya, ipitibok ha, itong imuhang gibuhat, Ustoy. Ang paghampol o giyuta sa giputlan, unya, giputos ni mo atong bunot. Ipitibo man o dili, mayang. Ang importante, akong gibuhat ang angay buhaton. Ako siya nga giatiman sa iya karong nga gidangatan. Mabati niya, gawa na ako siya pasagdi. Sama na siya sa akong anak, mayang. Naluoy kay ko niya. Nananahala.
Sige na, pangandam na. Nalangay ka na pag-ayo dito pag adtos imuhang trabaho. Nagpaabot na to spray aye nimo. Sige lang, ako na itong pasabton. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, Mga bata, nang labay ang panahon, nitubo na gyud ang giputol o gikawat nga sanga nila ni Siryaka og Butoy. Namunga og milabong kini og daghan kining mga dahon. Unya daghan na sad silang nabaligya sa maong mga bunga o dahon sa kamunggay. Ang butan nga bata, muami ni kuya. kamong mga bata. Butan nga bata. Para po ka kilo ko ayak ka. Oy, ko na mo pag-ilugay diha. Paabot sa mo sa inyong turno, be, sa baan ninyo, oy. Samo kayo, usa-usa lang ko no kay mahina ang kalaban. Oh, bitaw. Hoy, day. Linya ko no, day. Ayaw pangilog og linya. Linyang tarong, day. Oy, di na ko baligya ka mong andi mo tarog linya, ha? Uy. Oy, ikaw. Diha imong linya? Murag nangilog mang ka, ay panikas, god. Ako balikan tawag siya ka. Ay, sakta mo ko linya. Ako ni day. Pinagpasan niya. Ay, kung singkahi, ha? Kinsa mo kamusingkan ako, god? Let's say ka na. Kaya ganoon na. Nasi ka na. Uwi kang babala. Bahal ka na. Yampir ng white bra. Oh. Di ko pwede ay. Hoy! Ay kung hadlugan di ka mo palit, dire! Hawa, dire! Bawa di ko. Hindi lang yung pasal sana. Apa ilongan? Yak ka. Oh. Yak ka. Animal! Ilong day yak ka. Nanaway oroy! Ha? O tawa man mo? Ngano mo? Yaka. Kahilas ninyo! Yaka, ayaw lang ko ng kasuko. Tinuod mo sa bitaw na nagyaka may imong ilong. Yaka, di ay. Sanasan ko, agay. Kadali ba nimong makakauras sa yaka, uy? Ya, gusto ka po anak ko, ha? Gusto ka? Sige, Gusto ka ba? Osman, na. Ay, unsa man, ha? Away mo niya. Nani yung gusto nila, paabot na yung sopo. Makapaabot, paabot, andi, pabahawa mo! Kaway ayaw mo ninyo. Kalaboy, ato tos pikas mo linya. Para nagtaas ang linya dito. Lamo. Hoy, asa mo? Natuan na. Bahala sila. Awal yaka ka. Nang lakaw lang ang mga customer. Buset. Mayang! Dali, sagod. Nagpunta pa ko sa imong kape. Dali, Dahil sana, magdali. Naunsa man ka? Talawa! Hangad. Hangda ang punuan sa kamunggay. Oy! Ha? Hala! Hala ka diha. Kay bulungan ustoy, ang giputlan og sanga nga imong gihampulan og yuta ni Sibul ang bagong sanga. Di ba? Oh. Isalingsing. Ug dili basta-basta nga matang sa sanga ka na, Mayang. Kung dili, sama ka dako sa sanga nga giputol. Kahibulungan gayud kining kamunggaya ustoy. Tigil ko masayop. Mola. Ustoy. Dili ka engkanto ning maong punuan sa kamunggay. Butang o sa engkanto. Ayaw gani patakan yung tabi, Mayang. Mao gani. Kay kahibulungan ko siya kaayo. Naabago na karong panahon na. Tatay Isay! Uy, may nanangpit man, Mayang. Ay, dali. Atong-atoon. Ayaw, buntag. Tay Ustoy, nahimayang, may buntag. Tay, nay. Ay, maayong buntag sab ninyo. Magbuntag, tay. Unsay ato? O sa maya ko ikalagan din nyo. Ako na mo das tingog sa kadaghanan tay ha. Kay nagpanagana sila sulti nimo kay tingalig. Ikalain ko no unya nimo ba? Nagatingog madani. Lain niya imong buot ba? Sige. Isulti na ka na ang inyong toyo. Tay, kining muangyo unta mi nga mangayo mig bunga. Liso sa kamunggay ba? Aron amo sa untang itanom tay. Gawas nga itanom, abi nimo kining liso sa kamunggay sa kung nahibawan. Tambalig ka ng high blood, di ba tay? Diabetes. Aron doon na sa mi mapaabot nga motubo tay amo sa ning itanom. Unya pohon maluoy ang Ginoo. Mukita sad mi pinagis kamunggay. Mao na tay
mao na tay. Kay kuan magutay nagkadako na ang demand sa kamunggay karon kay kuan ganang nikusog nagmaayo ang pan di kamunggay. Halos ta ng bake shop nagbuhat na niini tay. May na lang putaw na mo ba nga na may extra income tay. Mao ka tay, Ustoy. Nanay Mayang. Naulit to. Ang tay. Aw, sus, pastilan ka na raman di ay. Ay, way problema na oy. Di ba Ustoy? Oh, di ba tay? Maugid ako sang iyo na huna. Ay, maugid. Ginay problema. Hala, sige. Tagaan ta mo sa inyong gipangayo. Patubuan na ninyo o palabo nga ginog maayo, ha? Aron kung mamunga o malaho na, mulabo nga yung lahon, kuan, rekomenda pa ta mo sa akong mga suki. Salamat tayo, Ustoy. Tanay Mayang, salamat. Tanay Mayang. Unsa? Tinuod yung balita, Abutoy? Ay, ulagi yata. Nag-iyahay nagtanong mga atong mga silingan, ug mga kamunggay. Doon na niya tayo daghang mga kompetensya ini. Di kay si Ustoy ra. Di ni mahimo, Bustoy. Di ni mahimo. Kinahanglan doon na tayo buhaton aron masumpo na sila samtang sayo pa. Usa? Unsa naman sa imong buhaton ya ka? Paningkamot ya. Kay atong hutdon og lukang ilang mga tinanong butoy. Way palabyon ha. Lukahon nato kutob sa nananom og kamunggay. Akong kinanong na kamunggay, gipangluka. Di ba sa ta makaingon nga mananap kay naa may lutagos chinila sa yuta. Sa atong bataw gyud ang nagbuhat kay ani. Ay, wanay lain atong dudahan nga mohimo ani oy. Kay nabalaka man siya nga doon niya siya daghang kompetensya. Di na unya mamalit sa iyang kamunggay. In short, nasuya na siya. Kisa man na ron, kisa man na rin, buti mo ipasabot. Anong sirya ka? Kanay, siya, kana. Ha? Si Tatay Ustoy? Si Tatay Ustoy ang imuhang gipasangin. Hala, uy! Kabutan ni Tatay Ustoy. Ngano gutaw na nga tawa man sad mo, di mo mutuon ako. Ay, oras ka istinuod, oy. Mag-ikaw panood mo ikadudahan, sirya ka. Usa. Ako mo ay kadudahan? Ngano gunitaw ako? Sayod ang Ginoo, Siryaka, nga dili na nako mahimo. Ako pa manggani ang mihatag nila sa maong liso ug sanga para itisok. Sige lang, ebong kabalaka. Tabangan ko kamo. Ako nalay mo tanom og unya kuan. Ako ihatag ninyo nga buhi na gyud siya nga kanang sigurado na gyud nga dili mamatay. Salamat gyud siya. Apoy si Kristoy. Apoy si Tatay. Way sa payan. Ha, pantay lang ikang ustuya ka. Ikaw ay naan sige saman. Sulti sinod ha. Sa naan sige krimi himoon ha. Klaro kayo basta muyak ka. Nagang mayo na imong ilong. Doon na sa kidotang plano na ilong nga yaka. Hilas pa mong hinaway. Ilong yay. Kitang duha gihapon ang muhimo ini ha. Busa apil kang butuya ka. Ha, ipaniguro nako. Dili ka mo lampos sa imong pagtabang nilang tanom Ustoy. Ako'y mag-ibot aning tinanom ni Ustoy Butoy ha. Unya ikaw mo'y tigtigbas-tigbas anang lawas sa punuan sa kamunggay. Taga-ana, samad-samari hangtod mamatay ha. Okay aka. Sugdan ako. Kinipap. Naitigwas akong lawas. Napagyan mo. Ada. Sobra na mo. Puno ang rayna. Nagkinanglan ako sa imong panabang karon na. Matuman karon dayon, punggay. Paning-uyong sa kamunggay. Lala, di ko sugya. Bihangin yan ka, bihangin. Wala, ano ba ni? Agay! Naigo ko!
Unsa man ron? Oy. Naglagubo man ang Oy, ustoy. bongbong o gato. Ngano man ron naglagubuman ang bay? Kusog pa yun kaing hangin. Dali bayang. Liliw na to sa gawas. Dali. Ginoo ko. Ikaw naman panakuntan ko sa boy. Ginoo ko. Ustoy. Nilihok ang kamunggay, ustoy. Sa Diyos ko. Ngano kini? Alihan na sa kamunggay. Gining. Ni sobra na mo. Walay angay niya. Hala, may sulti ang kamunggay. Dahil mga tao nangabot. Tay! Kada sila mo din, Tay. tao butoy ay ilang gipanglaw ka ang mga tanong nga kamunggay. O gitigbas-tigbas nila ang lawa sa kamunggay. Unsa? Kamu gid ang mahilabtanon sa mga tanom. Inyo papasangin lang si Tatay Ustoy, pero kamo raman day nagbuhat sa ingon? Ipadakop na sila! Padakop ko ulit! Padakop! Padakop sila! Ipadakop na sila! Ipadakop na sila! Ayaw! Padakop ka sa kitang kalawasan! Ayaw! Agay! Unggay? Kining. Uy. Oh, Tatay Ustoy. Unggay akong pangan. Hala. Nihangyo ko sa punuan sa Rayna. Ngatagan ko gahungay kasulti ko. Ikaw, tungod kay tili ko makatugot nga adunay mga tao. Nga mo pasipa, di mo, luyo sa imong kasayuran. Tungod kay mahal kayo taka. Hala no. Hantod karon di pa ko makatuo nga ikasulti ko ikaw. Pero malipayon kay ko nga sa katapusan nagkasulti na kita. Wagin ko masayop sa akong pag-atiman nimo, Unggay. Anak, mahalsad ka na mo ni nanay nimo, Mayang. Ay daghang salamat unggay sa imong pagtabang ug pagmahal namo. Among isaad, padayon ka namong atimanon og protektahan. Giring. Hala, uy. Isaad ko sab ninyo. Nga dili ko kamo pasagdan. Malon ng proteksyonan ko kamo. Samtang may kinabuhi pa ko. Og padayon sa imong kamaayo. Kamang gihatagon. Og kamang gihigugmaon sa imong isig katao. Kay dili sa ko mahigawad sa paghatag sa grasya alang ka ninyo. Salamat, Tatay Ustoy. Og mahal ka. Kinang. Unggay, mahal usab ti ka. Og salamat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Kung kini mga bata, mga kasama na tapos akong aso ninyo ning simanahon ng naguluhan. Unggay, kamunggay, di lang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kining tanan, sinuwat ni Ate Ingrid Bertodaso. O niya ang atong director si Ate Martis Parbal, Boris ang atong spinner. Kuya Joel Vinci, soundman, Mr. Ricky Magisgaring. Recording audio editor, Kuya Ariel Mangkaw, ang tagiya sa King Binding and Rock Installation. Kinitanan, dalit ka na to sa RMN Drama! Butan na bata.